Wala no? Testing. Hmm. Nindot akong signal room. I won't buy time. Galutuhin ang akong internet. Somebody's watching. Mana. Nakoy tulo ka viewers. Nag-zig error. Ito mati na. Right.
Sana. Patay. Ay. Mahina akong internet. Trabaho. Hinay akong internet din ako. Mapildi lagi akong ako YouTube. Testing ra nila. Salamat kayo. Ako na i-end.